Boy! Lintik na bata ni. Naaman si Kulitos, bay. Sa siguro toyoan ni ay doon ako, be. Uy, boy, Kulitos. Yati na suroy man, bay. Sa toyo ni mo di ay. Kuan boy, way update si boss dia. Maulagi na akong gihulat lagi kay hangtod karon wa pay update si boss nga naitirahon nun. Lami na ra ba kaayong oops, tingog silpon, bay. Basig si boss na. Awa jud ka na sayop. Si boss jud. Tubagon sina ko ha. Hello, boss. Unsa may status diha na itirahon nun? Wala tay tirahon karon. Ning tawag lang ko sa imuha, boy, to inform you nga mag-ensayo mo karon. Kay naatay dakong tirahonon, ugma. Okay, boss. Noted. Sige, boy. That's all. Bye. Okay, boss. Bye. Nya unsa man, naitirahon? Wa tay tirahon ron, Col. Ang giingon ni boss sa ako, mag-ensayo ta kay naa tay tirahon ugma. Unya. So may plano, boy. Unsa pa? Dating gawi, mag-practice ta og banking kay ug naay muukod sa ato dili ta maapsan bisag pulis pa. Game. Kita ka ng likoon na, Col. Dira ta mo banking. Hala! Diri ata mo banking, boy. Dool man kay nagminteryo. Maayo noon na kay og masipya ta, rikta ta dira Sunod na ko ha. Tra. Bulas nimo. Di ko oy. Lintik na bata ni gahiag ulo oy wa ginusunod ba? Banking lang gihapon. Wa man ni sa nalato na yang banking oy. Pakitaan ko ni sa akong bag-ong abilidad be. Lah, kuyawag abilidad bata abay. Wa para daw kasulay og iyon ani nga style. Pero di mahimo nga maulawan ko ani bay. Pakitaan pud na ako ni siya sa akong abilidad be. I'm a rider, provider, bring the